Upat ka fraternities o gangs ang gipanidan karon sa Talisay City Police. Plano sa hepe nga ipatawag ang mga fraternities o gang aron kalikayan ang pag-recruit og mga minor de edad o giingong pag-abuso sa mga babae nga gustong magpasakop. Si Chona Carion sa report. Ning pagbukas sa klase sa mga pampublikong tunghaan, hugot nga gibantayan sa kapulisan ang dili mo minus upat ka fraternities o gang nga naglihok sa dakbayan. Subay kini sa taho nga nadawat sa kapulisan nga nagpasagad lang og recruit ang grupo sa mga tinunan bisan kun mga minor de edad. Giingong gipahimustan usab ang mga babae nga ilang na-recruit. Tinguha ni Colonel Marlo Conag, ang hepe sa Talisay City Police Station nga tigumon ang mga leader aron masiguro nga dili sila mupasiugda og kagubot. Ang nakakaano kasi diyan kasi parang pati elementary level parang gusto nang i-recruit ng mga ng mga frat members, and what is also alarming is that may mga kagaya ng sabi nila yung they will yung mga babae para makapasok parang gagamitin ng mga mga male frat members, which we want to avoid. Also may mga reported din ng yung mga security guards having relationships with students. Samtang pahinumduman sa kapulisan nga higpit nga gidili ang initiation rites kon hazing. Giawhag usab ni Conag ang mga tinunan nga itaho dayon kanila kung adunay makit ang mag-hazing. Sa mga gagawin natin, we will engage them kasi kagaya before may incident din tayo na yung mga gang members also bringing in drugs. Not only yung inom. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.